May adlaw dia, sir. Oh, sa iyo man. Say balita doon na kay dang nindot nga balita dia nga mas nindot pare akong gibasa. Ay, nindot, sir, oy. Uy, ayo na. Kini ba si Medencio, sir ba? Di man siya mutarog sa nung sa mando ni Papa ni mo, sir. Musupak man nung siya. Supak. Ikaw ko niya. Bida. Hangyo-hangyo siyang papa raba nga tumang di siya kung sa'y mandong papa. Di pa gani siya mo kuan mo diman kunuhay. Pilay ihatag kay ang importante naalang gyud sa pirmi sa kilirang papa. Nya karon pakita sa pagsupak. Baka kung ko diag mauna may man lang day sa sulti niya wa day. Now, yung kalaki ito, masiruhan yun siya ng papa. Posible pa nga, kubuan na sa stanan. Kung unsay naan niya ron, gikang papa, wag tanga. Klaro na eh. Si Simon, sir, manawa, kay kidnap. Di Yeah. man gusto si Medencio nga maluwas to si Simon. Ano na siya gusto? Iyang gusto gikontrahan, sir. Mao nang di siya gusto nga maluwas to. Ah, okay. Kasabot na ko to eh. Sa atin ni Juan na eh. Dungan sa nis kapati sa balita nga mong gihatag. Ibaw na ko to, yung anong musupak sinudinso sa gusto ni Papa. Kaya ang gusto niya, nakipio na lang tong tambok sa nakidnap niya. Mauna. Mao gid, sir. Paano ba sa nis ni Dinso nga? Di mo siya ganahang mangulitaw to si Piggy Bank. Siyang anak to si Loro. Ano di mo siya ganahan? Siya ganahang baboy? Gusto man si Medencio tambok, sir. Pero kanang tambok, nga puno ang bulsa. Dili dakpo glawas, dili baboy og glawas ba. Ang kanas Medencio, sir. Bukang piram sa na. Naong kay nagsapi. May katarungan sa Dinso eh. Nga di isang dawat atong tambok. Piggy Bank to, pero way sod. Masiyo ba? Bitaw, sir. Kung sabi kwarta to, makasapi mo lang to na ug katong minatay. Ha? Kulturero mo. Hindi na ito mabason ni Dinso. Pero sa laing bahin to eh, mando ng Papa, no, maway gusto ni Papa nga luwason dito. Kung kisa may kidnapper ato, kinahanglan may bawag kinsa aron matultulan niya maluwas to. Di man mahimog supakon to. Mga bisag kinsa ninyong naibaw, pag tinabangay mo. Bitaw, sir. Ha? Amang kay Mayo, sir. Og ako lang po sa paniho ni mo, sir. Ikaw na yung istorya ate. Kay, bida. Ay, araw at pasab ko na katawanan, sir. Gaya kitag sir. Ay, naunsabi ka to eh. Dili na na problema yun. Kinahanglan siya di ako ato bangon, aron masultihan, personal, wala na. Okay na na. Importante, naibaw siya nga mando ng Papa. Pero oy, ay yung kalipat ha. Kaya nung dumigil ni Dinso, bahid sa akong katayuan sa iyang anak na si Hilin. Bahala to si Flor, ato to si Tigibang, basta si Hilin, arigin ako. Ha? O, sir. Day! Laroon ta niya ha? Laroon ta yun eh. Layo bang panahon na. Kumusta naman mo si Inday Laklak mo? Kaya nahuma na inyong kasal, nakagasto na kong daghang inasal, nakapatukod na tagpayag. Unya karon, wala inyong sitwasyon, ngano na? Ito may balita. Ay, kasi, may dimit, sir. Kung nandun siya gusto nga mag-ipon ng laklak, hindi siya gusto nga manganak din sa laklak. Kaya Oh. mata pa kuno. Siya may kapuslanan sa inyong kasal. Ano kung ratong pagpangayin mong tabang no ito karong mapakang ka? Unya, wa mo'y anak. Panganak ko ay mo ni tuyos kami nyoon. Musanay. Ang sabi ha. May paiuwan ni mo. Nakapabuhagay. Ano yung pakan? Grabe, grasya ni mo to eh. Kagasto biya ko ha. Oo lagi, sir. Di bang sugot si dimit ko na mag-ipon ng laklak. Awa ka na, sige po kag-dimit pagtatay na eh. O di siyang sugot tayo lula pag nanay. Kanyara mo ko na diya tatayon. Nanang ko na siya apo. Hindi makapo mo, anawa mo mag-ipon.
Wa agi ko kasabot yung pagkabutanga mon. Pasabda ko ko. Unsa man? Anhin ani mo papuya? Wa mo ko gaingon god. Ang akong giingon niya nga ako ra siyang tultulan ba kung hain ang ato. Ya, nganong di man mo magbuwag? Wala sa ka? Naasad siya? Ay, nagkatingala di apart. Kay sa una pa, purti na suura na mo ani. Saad kami. Kung tanon pa ni mo. Baktin pa ni sa una. Oh, kini siya aninipot pa ni siya karon bakukang na lang. Langko na lang mi. Manay nana mi. Di jud ko mabuwag siyang kiliran. Lagi mutag nay anino ani Suuran pero mo, ani? suod kami ani bitaw. Syaro. Hasta sa pagkatog, mutupad yung ganiya? Ha? Nagluwa mo ko. Pasagdain ang gani siya bon kay mahadlok ko ni siya malayo nako kay pariglahan niya ni siya kay panagsaon na ba kay nayang naong. Endangered ba? Endangered. And then, exotic ba exotic. So, naiksot. Igsoon stick eh. Tilan. Nga ingin naning kahintanga. Kung doon natin sikrito mo, makadungog din ni siya. Ay, nagkaguulan na yung sikrito, God. May masa kumutipig na yung mga sikrito. Sa akong pagtipig, na magtapad, magtug, makadungog yun ka. Ako rin sampungan akong dunggan. Nana ba? Nana. Imong tungkan mo. Ay, so, sa pati ay, kung sampungan din, hindi ka kadungog. Dili lagi, suwaya. Suwaya na ko. Ah. Singgit ako. Singgit. Wala lagi. Dungog. Buta si Ruga, di ka katungog. Tistingi balik. Tistingi balik. Basta pa, Hindi tisting. ka kadungog day. Wala ka dungog lagi. Tabon tungkan. Hindi. Tistingi. Bakokang, bahog otot. Wala yung bugal-bugalay. Kadungog mo lagi ka. Kadungog mo lagi. Wala diya. Ano na lang, mi? Sugot ka, magsinuwa timing duha. Di na pwede. Di na pwede. Kamao bitaw ko mo tipig sa inyong sikreto. Okay ra ka. Magkadugay, magkailis mugnaw. Sige, uy, bahala po na. Kapinan mag-20. Sige, bahala, Roy. Sige, pagkapinan pagbarko. Pwede lang, maghinunghungay lang yung duha. Ayaw lang nangungungong lagi. Ikaw ba nga? Wala magduda mo. Magkapil-apil mo ka sa mua, oy. Amigo mo gamindo agad. Bun, si Mama Paro eh. Pati na lang na sila, doy. Ilaki, biyagit ka sa gusaon. Ano mong yung imo kong pabanon, anak, eh? Kakuyaw, anak. Unsay kuyaw? Musugot pa lang sa tatay nga ako'y mo adto dito mukuyog nilag papangita. O ako, oy. Di ka maluoy ni Simon. Kasi batitig palit og syupa og ice cream na to. Mao lagi. Nya, ang sopa ug ice cream, imong gikaloy-an. Asan Simon, mas day. tatay ni mo, doy? Nga, to naman itong mga laki dito, nagpaabot naman to niya. Na, tuas taas. Pastil dyan, yung tawhana. Ano jud ka nga galagot magiging sa Simon? Naglagot siya. Kay hadlok man siya nga magdayon mi si Simon. Bayas, Dincio. May katarungan sa... Tay. Tay. Oh, Di anis na dimit, oh. sa man dimit. Galihok bitaw ko. Tuwa naman tong mga batanon nga gipasungko ni mo nako. Silbing imo sakop ba kay gubaton dayon to nila ang kidnapper? Buday. Magdali-dali man taong kaoy, ngawa pa mo ko kaandam. Sa musukol sa atong mga kidnapper? Nga luping mga tato? Unsa pa man day buhato nato og magpadugay-dugay ta. Tingalig ihaw na turo si Simon. Nga puraduha gini mo eh. Muadto ba ko sa atong agawon si Don Sibio. Kay magpapalit ko og pusel. Karon ato ba nga ng mga kidnapper? Pusil? Pusil. Ang amo ato ka sa kidnapper nga wa kay armas. Himo tag barbecue ato. Tay. Ganahan kay ko, anak, tay. Kay kung na mga pusil, Oh. apil kus gubat-gubat, oy.
Bitaw, bitaw. Di ba ka sa pagulis pusil? Uy. Ganahan ka mo tanaw ka nga unsay ang pagpusil? Oo, sa man. Ara. Sa man. Oh. Ka pusil ni. Ah. Dili sir na anak doy, oy. Ano day unsa day? Ana ba? Pusil ni. Hmm. Nya, kablitong rin tong dila-dila sa pusil. No, Ini kabriti mo, piyong, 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 piyong. Sus, ma-reset ninyo. Limit, may petirador inyong gamiton. Kaway baligyan pusil sa mga bayot. Murag nagkadudahan na nga ng tawanan eh. Dadahan mo lang. Kung saan mo ko na si Simon, mulaban man lang ng tawana. Hugot nga may patuo, nga suod ko nung silang amigo. Mao ba? Hmm. Kiksultik. Man, makig-meeting ko na to sa mama, kitang duha. Ari lang ta magstorya diri mon. Simon, ano lang imong suod nga amigo ba, nagyahak, takog kaon. Hindi na sa dumamo eh. Pagkagnaw. Ma'am, bago kang, si Ma'am Amparo Bernejo, ang among Commander-in-Chief. May moto man. Kinsay nga nimo? Kukang. Bago kang Tornos, ma'am, yung tinood ngan. Kanang taga-Goya bitaw ko, ma'am. Tunga-tunga sa Oriental ug sa Occidental. Hoy, bago kang. Ay lang kahibong ha. Niya si ma'am. Inaibong siya. Nganong niya ako nakadini. Nganong di ko ka makigbuwag ni Simon. Kanang ay lang katinga, ma'am, kay bisbring kami do. Nana mo gyud tabo kanang kababata man yung nadugay may mga magkita. Oh, ma'am. Way problema na. Pero doon na may hisgutan kaming tulo. Confidential kay ni para namo. Nya di mahimong maminaw ka. Wala problema, ma'am. Wala ni problema. Tanaw ra bitaw ko, di man ko maminaw. Oh, Tanaw ra. Unya, unsaan man mo pag-meeting aning tulo ron? Kung magsikag-sikit ni Simon, buwag sa uy. Ang sabi ka. Eh, siksikit ni Simon, oy. Unsa uyab mo? Ha? Bayot ka? Kubayot. Yaks. Ew. Suya ka kay gwapo pa ko naman. Unsa? Wala, uy. Kanang, hindi mo mag-istorya daw. Hindi mo ko maglabon yun. Tabunan din ako niya kung duha kadunggan, hindi ko dungog. Di na lang. Ayun lang pagkapila. Nganong mo pa doon man jud kag maayo ni Simon? Di man na maayo. Ay, utro sa ng balbakuwa eh. Ang laban higa na siya. Sa may naan yung duhamon. Hindi man magkuhan, ma'am. Kanang, amo mo galing sa abot ni Simon nga. Hindi kami magbuhag duha. Sa in English pa. Consult your doctor. Pananglit. Ug ako ning dadon si Simon dito sa mua kay may sabutan ni. Di gyapon ka mosugot. Ah, hindi na sugot, ma'am. Nabi nagway inasal. Mili pa. Siya pa'y magbuot pila kilo. Mahurot imong pundo, anak, ma'am. Ay lang taon nagbuhag si Simon na makulamay. Dili lang ko. Kira man guro mo diri. Murag daotan yun yung pagkabutang nga da. Unsa man gyud? Tinuod gyud mo nga suod ni Simon? Tinuod gid, ma'am. Unsa man Simon? Tinuod gyud nga suod mo? Kaniad to, ma'am. Pero karon kay Tarong siya. kan bitaw. Adto na lang ko, Bon. Sagdi na lang na siya dinhi. Tanawa ha.
Ang luod na lang ng among-amo. Tungod na nimo. Sikaran ka din na noon. Ah, Mon. Ayun na lagi. Eh, kalaki lang mo din.